Tawa ang mga piso na po mga sir. So, Sunod po do. Atak mga chicken! Atak mga duck guys! Atak mga duck! Uy, napalagay sa nila yung Sara! Bakit ganun? Watong, ako na. Watong, ay, kung ano sa kan, lan. Tubig lan. Mala. Ini bagawa to dito. Bagawa pa sebelah diri. Hawa dia, hawa. Hawa. Renta na kabuk mga ma'am sir. Dira ika-31 eh. Ika-32. Tak. Tak dak manong ika.